Daw sa giguba og maayo sa Marcos administration si Sara Duterte hangtod nga niabot sa punto nga nigawas pa ang mga istorya nga tomboy si Sara Duterte. Dunay mga nagduda nga mga magbabalaod nga basig uyab sila si Vice President Sara Duterte o ang iyang Chief of Staff nga si Attorney Zulaika Lopez, mga kabombo. Murag below the belt naman kayo ni, di naman ni maayo. Kay hasta ang personal nga pagkatao ni Sara Duterte giukay naman sa uban. Di na gyud ni mao, mga kabombo. Matod pa nga tungod sa pag-unong ni Vice President Sara Duterte ngadto kang Attorney Lopez, human kini na cite and contempt tungod sa gingong undue interference sa investigasyon sa confidential fund sa Office of the Vice President. Mga kabombo, si Sara Duterte wa gyud niya biyae iyang tao. Iyang giunungan si Attorney Lopez. Si Attorney Lopez perting gakos niya ngadto kang Sara Duterte, di kini gusto magpabiya, mga kabombo. Murag down kayo sa Attorney Lopez ron, nanginahanglan siya siyang amo. No? Kaya si Vice President Sara Duterte, natural, di po niya biyaan iyang tao, mga kabombo. So mo na ngayang gipakita nga to siyang tao nga di ka biyaan. Ari ko diri. Oh. So mo na nga natabo ang tension kaganiha. Tungod sa natabong tension sa House of Representative Detention Facility, gimando sa House sa panel nga ibalhin siya sa Women's Correctional Institution sa Mandaluyong City. Gumikan nini nakasinati og lisod nga paginhawa si Attorney Lopez og nakuyapan sanglit alang kaniya illegal kuno. Illegal ang pagbalhin kaniya sa maong facility, mga kabombo. Nigawas usab karon ang video ni Sara Duterte nga iyang gibalikas og maayo. Si Bongbong Marcos, Lisa Marcos o si Congressman Martin Romualdez. Isang malutong na balikas yun ang gibuhian ni Sara Duterte ngadto sa First Lady, sa Presidente o ngadto po ni Congressman Martin Romualdez. No? Nibuto na gyud si Sara Duterte, wa na gyud siya makaagwanta. Wa na siya makauyon sa mga panghitabo. Kay giipit na siya og maayo, nadamay pa iyahang tao. Gilisod-lisod siya og maayo sa Marcos administration. Unya kung atong hinumduman nga dako biya kayo og natabang si Sara Duterte sa kandidatura ni Bongbong Marcos sa nakalabay nga eleksyon, tungod kay kung dili pa tungod ni Sara Duterte, dili man ni makadaog si Bongbong Marcos, mo ni prangka pagkaistorya. Kung di pa tungod ni Sara Duterte, di gyud ni makadaog si Bongbong Marcos. Dako kayo og sipyat ang pamilyang Duterte nga misugot sila nga motandem si Sara Duterte ngadto kang Bongbong Marcos. Tungod sa hangyo ni Senador Amy Marcos ngadto kang Sara Duterte nga motandem si Sara ngadto kag BBM. Mao pud nga misugot, maong nisugot si Sara Duterte nga mag-vice president siya ni Bongbong Marcos, mga kabombo, gumikan sa hangyo ni Amy Marcos. Kaya amiga man si Amy Marcos o si Sara Duterte. Pero sa nahitabo karon sa away sa pamilyang Marcos o Duterte, murag wala may nahimo si Amy Marcos. Ego raman siyang nagtan-aw sa mga panghitabo. Wala gyud siya nakahunghong, wa gyud siya may sayang igsuon nga si Bongbong Marcos nga undangon na ang paglutos ni Sara Duterte. Dapat si Amy Marcos siya mao'y maghimo og damage control. Iyang istoryahon yang igsuon nga si Bongbong nga bong unsa man ni bong murag di naman ni mao. Undangin na ninyo kay og tinuod gyud ba? Og tinuod gyud nga amiga si Amy Marcos ngadto kang Sara Duterte, mohimo siya mangalaka nga ma-control ang damage, mga kabombo, nga mabalik ang maayong pagtinagdanay sa pamilyang Marcos o sa pamilyang Duterte, mga kabombo. Apan walay nahimo si Amy Marcos. Walay nahimo gyud, mo ni prangka pagka istorya.
Layo pa kaayo ang 2028 nga eleksyon apan gisugdan na guba si Sara Duterte. Tungod kay potential man si Sara Duterte nga magpresidente, maong gisugdan na siya guba karon mga kabombo. Sukad nga mi-apil sa eksena, sukad nga mi salida, sukad nga mi sud si Martin Romualdez. Balik ko na ko ha. Sukad nga mi salida og maayo si Martin Romualdez ba. Hinungdan nga naguba ang panaghinigalaay sa pamilyang Marcos o pamilya nga Duterte. Ambot kong tinuod ba nga nangambisyon pod ni si Martin Romualdez nga magpresidente. Mao may nigawas karon nga mga istorya nga nangambisyon pod ni nga magpresidente si Martin Romualdez. Mao sa sasayo pa lang giguba na kunog maayo si Sara Duterte. Pero akong klarohon namang goy issue sa corruption sa Office of the Vice President. Angay po ni nga tubagon ni Vice President Sara Duterte aron malimpyuhan niya iyang pangan o dili po siya maglikay-likay mga kabombo. Katong 125 million nga gigasto lang sa 11 kaadlaw o katong iyang confidential fund, no? Mao man ni mga nanggawas no katong nga gingon nga wa matarong paggasto sa dihang budget nga wa maklaro paggasto sa dihang siya pa maoy kinani aga DepEd Secretary, no? Panahon ni Sara Duterte. Doon ako ni mga kwarta sa dihang si Sara Duterte maoy DepEd Secretary nga wa kuno magasto pag tarong daw sa nawari-wari kuno mga kabombo. Mao ni giukay ron sa Kongreso mga kabombo. Mao nang ilang gipaimbestigaran si Sara Duterte. So angay po ning tubagon ni Sara Duterte og dili siya maglikay-likay aron po niya malimpyuhan niya iyang pangan. Kung tinuod man gani nga naay issues corruption, angay po ning tubagon ni Vice President Sara Duterte aron po niya maklaro ang tanan dili kay likay-likay mga kabombo. Matod pa ni Sara Duterte di siya motambong kuno sa mga pagpatawag sa Kongreso kay wa siya kauyon sa mga kinining kuan kinini ang mga congressmen nga mangutana kay murag bias naman daan tuwa man nakapusta kuno speakers. Lahi ra gyud kayo wala maliwat si Sara Duterte ngadto siyang amahan. Tanawa si kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay baw siya nga ang mga kongresista dili niya kalyado apan giatubag niya o gitubag ang mga pangutana. Confident kay mitubag si Tatay Digong sa mga pangutana sa Quad Committee hearing may labot na sa war on drugs. Human sa maog hearing mga kabombo, daw sa nakaani pa noon og mga simpatiya sa netizens si former President Rodrigo Duterte. Apan si Sara Duterte lahi man iyang style mga kabombo, nagminaldita man. No, sige na og TikTok, na siya panahon nga mag-TikTok. Pero wa siya time nga motambong ngadto karon sa pagpatawag niya sa mga congressmen nga mag-imbestigar niya may labot na sa hisgutanan sa iya karog budget yang confidential fund o katong 125 million nga gigasto lang sa 11 kaadlaw mga kabombo. No mo na akong gi-present ag issue o kamo ang pasultion. Unsa may ikasulti niyo aning paghitabo ron kinsa gyud magtuo nga ang unit team mabuak mga kabombo. Kanindot sa tandem ni Sara Duterte ug Bongbong Marcos kaniadto apan tanawa unsa nahitabo ron, no? Nakagrabi na ilaga away. Maton pa ni Sara Duterte si President Bongbong Marcos, no? Dili ka mao nga leader, sakto gitong gisulti ni